Asa tapadulong after this life, kanang tanan ato nang gidesisyonan. Kitang tanang tao kay balota sa padong ang tao. Human sa kamatayon, human sa hukom sa Ginoo. Padul nga na langit ug impierno. Walay tao nga makaadto sa langit nga aksidente. Walay tao nga makaadto sa impierno aksidente. Kana tanan ato nang gidesisyonan many times. Dili ka makaingon nga tungod niya na impierno ka, dili ka makaingon nga tungod niya na langit ka. Ikaw ang nagdesisyon ana. Mo nang kita tanan parehatag chances nga gihatag sa Ginoo. Equal ra ta og opportunity nga gihatag sa Ginoo. Tanan ta nakadungog sa maayong balita. Tanan ta nagkanaay discouragement sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Along the way natay mga makita nga mga ikasaway, natay mga makita nga mga discouragement, natay mga makita nga himuonan ta natong hinungdan para moatras pag-alagad sa Ginoo. Pero kita matag usa nato kita ang mo decide para sa ato ang umalabot nga eternidad. So manang walay mo adto sa impierno nga desisyon sa laing tao. Di ka pwedeng mo adto sa impierno, di ka pwedeng mo adto sa langit nga desisyon sa laing tao. Imong desisyon. Imo nang desisyonan igsuon sa makadaghan. Dili lang ka usa, dili ka duha, dili ka tulo. Di ka pwedeng mabulaga sa impierno. Lang anong impierno man ko? Di ka pwedeng mabulaga igabot sa langit. Anong lalangit man ko? Kay makabase na sa atong desisyon ug sa atong binuhatan. Shalom.